Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanim. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, ani apadayon kita nga nangandam alang sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, Immaculada Concepcion. Ug usab karong adlaw gihandom sa simbahan ang kapistahan ni San Francisco Javier, usa ka pari. Ug uban ning santos nga misa alang sa ato ang tatag sa kamakatuyuan, mag-ampo usab kita alang sa itong mga kaigsunan, labi na kanila nga nagpaampo kanato o kanilang atong gisaaran sa atong mga pag-ampo. O karon may mo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-anon na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran, itugot nga magbadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Tinutlo gikan sa basahon de propeta Isaías. Ug niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlawa, siya mao ang atong Diyos nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot.
maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi ni ining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunob-tunuban ang Moab, ingon sa uhot, nga tunob-tunuban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manahakan ninyo. Manaw sa kanimo. Hinutlogikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaw ni ka, o Ginoo. Si Jesus mibiya niya tong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod og milingkod didto. Ug may dakong panon sa mga tawo nga miduol kaniya nga nagdala og sa mga bakul, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang ug sa uban pang masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Jesus. Ug sila giayon niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila sa mga amang nga nakasulti, sa mga lulid nga nangaayo, o sa mga bakul nga naglakaw, o sa mga buta nga nakakita, o gidayeg nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan niya. Naluoy ako nining mga tawhana, kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakig-uban kanako o wala sila'y makaon. Dili ko buot nga papalion ko sila nga walay kaon, kay tingali unyag makuyapan sila sa ilang pagpauli. Ang mga tinun-an ang utana kaniya, asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi ining dapita nga awaaw aron ipakaon nining mga tawhana. Pila ba kapan ang anaa kaninyo? Nangutana si Jesus. Sila mitubag 7 kapan og may pipila kagagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 kapan og ang isda og nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini og gihatag ngadto sa mga tinun-an og gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Og nangaon silang tanan og nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 ka bukag nga salin. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Umakaigsunan ko ni Kristo sa atong pagpangandam ni mahong kapistahan, gisaulog usab sa simbahan karon kapistahan ni San Francisco Javier, usa ka pari. Unang kauban ni Saint Ignatius of Loyola sa ilahang pagkaplag sa Jesuit community. Diha sa ato ang unang pagbasa karong adlaw, ato nga nadungog
Ang unang mga tudling diha sa atong pagbasa nga nagkadayon, niining bukira, himuon sa Ginoo ang labing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa lamiang pagkaon ug lamiang maayong bino. Nining bukira, himuon sa Ginoo ang labing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa lamiang pagkaon ug lamiang labing maayong bino. Karon gisaulog nato ang santos nga Eucharistia. Mao kini ang bukid nga gisaad sa Dios nga dinhi nato maambitan ang lamiang pan ug ang lamiang bino. Ang tinuod nga pan ug ang tinuod nga bino nga maghatag kanato og tiunay nga kinabuhi, ang kaluwasan. Diha sa ato ang ebanghelyo karong adlaw, gisaysay diha may tungod sa paghimo ni Jesus og usa ka milagro, pagpikas-pikas sa pan. Ngagikan sa 7 ka pan og pipila ka isda, nakakaon og nangabusog ang pila ka libo? 4,000. 4,000 ka mga tao nga didto nag-alirong kaniya, namati sa iyang mga pulong. Giun sa magkaha kini pagkahimo, ngagikan sa 7 kapan o pipila kabuk isda, nangabusog man, nakakaon man ang tanan, bisan pa man sa ilahang gidaghanon. Diha sa ato ang unang pagbasa ug sa ato ebanghelyo, makita nato ngun andam kita makigambit, aduna gyud katagbawan nga mahitabo. Bisan sa diutay nga naa kita, kun andam kita mo paambit, andam kita nga mugasa niini uban sa panalangin sa Dios. Aduna gyud katagbawan nga matagamtam sa tanan. Umaw kana ang nahitabo diha sa atong ebanghelyo. Nabalaka ang mga tinunan ni Jesus. Sa pag-ingon ni Jesus, kamo ang mupakaon kanila. Kay dili ko gusto nga panguyapan sila sa dalan, manguli silang walay kaon. Nabalaka sila. 7 ra ka bukpan o pipila ka isda ang ania kanamo. Mag-unsa man kini alang sa gidaghanon sa mga tao. Ang sunod nga nitabo mao, nagihatag nila kang Jesus ang 7 ka pan o pipila ka mga isda. Sunod na hitabo mao ang pagpanalangin. Human sa pagpanalangin, mao ang paghatag niini ngadto sa mga tinunan o ang mga tinunan nag-apod-apod niini ngadto sa mga tao. Kining maong hulagway mga kaigsunan ko ni Kristo, naghatag kanato og pananahon nga ang gamay nga niya kanato nga atong kinasingkasi nga gihalad ngadto sa Dios. Panalanginan sa Dios. Og dili kita maghinakog sa mga gasa nga atong nadawat. Padaghanon sa Dios kini. O kita himuong instrumento sa Dios alang sa katagbawan sa kadaghanan. Sa diha nga gikuha ni Jesus ang pan, nanalangin siya. Wala man naguna og kaon si Jesus sa pan. Gihatag niya kini sa mga tinunan, ug wasad nangaon ang mga tinunan. Kinsay unang nangaon? Ang katawhan. Ngabisan sa kadaghan sa katawhan, nangabusog sila, ug aduna pa gani sobra. Kini nagpasabot magkaigsunan ko ni Kristo, kung ang gasa nga atong nadawat, kung ang grasya nga ato ang naangkon, atong ihatag o ihalad ngadto sa Dios. I-multiply kini sa Ginoo, padaghanon kini sa Ginoo,
Kita mamahimong taytayan sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanato. Kay kung maghinakog kita, ang gasa nga gihatag sa Dios kanato, dili nato mapaambit ngadto sa uban. Ang Dios nag-auhag kanato sa pagka mapaambiton. Kita iya kitang giimbitar sa dakong kumbira, adto kamo, mangadto kita nining bukid nga diin adto himuon ang kumbira, makatagamtam kamo ug makatilaw kamo, makakaon kamo sa lamian nga pan ug makatagamtam kamo sa lamian nga bino. Ubaw ka na ang santos nga Eucharistia. Nag-auhag ka nato nga muambit kita. Aron diha sa atong pag-ambit sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanato, maantigo usab kita mo paambit sa gasa nga ania kanato. Dili kita maghinakog sa mga grasya nga gigasa sa Dios kanato. Mamahimo uta kitang taytayan sama sa usa ka sapa nga gikan ang tubig sa tinubdan, padayon siyang magdagayday hangtod ngadto sa kinaubsan. Kung anaa siya'y agianan, kung ato siyang alihan, mapugnan gud nato ang pag-agas niya. Ug mao na kung ang kahakog mao na gani ang muali sa atong kasing-kasing sa atong pagamaghihatagon, di na ta makapadagayday sa gasa nga gihatag sa Dios kanato. Tagbawo nato ang atong kaugalingon, bahala na ang atong isikatao, dili mahimuot ang ato ang Ginoo ni ana. Umaw na makaigsunan ko na ni Kristo ang isyo nga dako karon sa ato ang nasod. Nga diin, tungod sa kahakog, bahala na ang kadaghanan mag-antos, ang kadaghanan mga matay, ang kadaghanan walay kalipay, basta ako anaay kalipay. Kung ang kahakog na gani ang maghari sa kasing-kasing sa tao, maniguro na lang siya, alang siyang kaugalingon, bahala na ang uban, wala na ko'y pagtanaw o paglantaw sa ilang kaayuhan. O dili kini mao ang plano sa Dios kanato. Mawitaw nga sa ato nga pagsaulog karon, nining padayon nato pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga inahan Birhen Maria, Immaculada Concepcion, nga diin ang atong mahal nga inahan giandam sa Dios. Si Maria nakigambit sa plano sa Dios sa kaluwasan. O si Maria wala naghinakog siyang kaugalingon. Si Maria may hatag siyang kaugalingon, siyang pag-ingon, sulugoon lamang ako sa Dios, matuman unta nga ri kanako, sumala sa imong mga pulong. Ang atong mahal nga inahan wala naghinakog siyang kaugalingon, mihalad o mihatag siyang kaugalingon alang sa dakong plano sa Dios nga mao ang kaluwasan. Mary's unique rule in salvation. Muna makaigsunan ko na ni Kristo sa ato nga pagkanak sa Dios, katawhan sa Dios, giawhag usab kita sa samang misyon ng ato ang paghatag sa tong kaugalingon alang sa tanan. Dili lamang alang sa katagbawan sa atong personal nga mga katuyuan. Ug ginautuntaganining ato ang nagsingabot nga pagsaulog sa piyesta sa atong mahal nga inahan Birhen Maria, Immaculada Concepcion sa kanunay, sama kang Maria. Ato ang lantawon ang kinatibukan, ug atong ihatag atong kaugalingon alang sa kaluwasan, sa katagbawan, sa kadaghanan, dili lamang alang sa atong kaugalingon. Umausab ka na ang kinabuhi sa ato ang patron nga sa ato ang gipistahan karon, si San Francisco Javier, usa ka pari. Daghan kay mga pangandoy si San Francisco siyang kinabuhi. Lantip ang iyang panghuna-una, daghan kay sa mga plano, apan gihikap sa Ginoo iyang kasing-kasing. Kaya ang plano ni San Francisco, dili may plano sa Dios. O mauna, nausab ang mga plano ni San Francisco nga mao ang pagtabang labi na sa nanginahanglan.
na himamat niya si St. Ignatius of Loyola. Manang makaigsunan ko ni Kristo, kita usab, gitawag sa samang misyon. Nga mamahimo ta kita, nga alagad, nga andam, muhatag sa itong kaugalingon, alang gayod sa uban. Ang ato ang pagpadayag sa itong paghigugma, dili alang katagbawan sa itong kaugalingon, kundi katagbawan sa kadaghanan. Maman kini ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mao ang paghalad siyang kaugalingon bisan pa man diha sa krus tungod siyang paghigugma kanato. Ug mausab kini ang samang tawag alang kanatong tanan. Idupata ang atong mga kamot alang sa ato ang pagtabang, pag-agak, pag-akus sa mga kaisunan nato nga nanginahanglan. Mabitaw sa matag higayon, adunay mga trahedya may tabo, adunay panawagan ng simbahan, atong tabangan ang mga nasunugan, atong tabangan ang nabiktima sa malinog, bagyo o uban pa. O sa walay duha-duha, kita usab mutunol sa atong mga hinabang, ginagmay man o dinagko, basta kinasing-kasing ang atong gihimo o paghimo sa ato ang kaugalingon pagtabang kanila, mahimuot ang Dios sa ato ang gihimo. Ang mahal ng inahan, Birhen Maria, ang ato langit nung inahan, malipay usab, kay kita, iyang mga anak, nagsunod man sa kabubuton sa Diyos. Si Maria, maingon, tumana, bisan, unsay iyang isulti kaninyo. Ug ang isulti na Jesus kanato mao, paghigugma ay kamo. Ipakita ang paghigugma nga Dios nun, diha sa atong pag-amuma, pagtagad sa atong isig kaingon. Hinautunta, kanini nga to ang padayon nga pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga inahan Birhen Maria, padayon usab kitang mag-abli sa atong kasing-kasing, alang sa kinatibuk ang katuyuan, nga mao ang pagdala kanila ngadto usab sa kaluwasan. Mamahimo ta kitang modelo, maayong ehemplo, isip katawhan sa Dios, mga binunyagan, nga unta madala nato sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan, ngadto sa bangkiti sa ato langit nung amahan, ngadto sa bukid, nga matod pa diha sa ato ang unang pagbasa, nining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan, alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon, ug lamian, ug labing maayo nga bino. Diya sa Santos nga Eucharistia, madawat nato ang lawas ug dugo ni Kristo, ang lamiang pan ug ang binong makatagbaw, maghatag kanato ug kaluwasan. Manindog palihog. Sa iyang pagpakaon sa 5,000 ka mga tao, ang atong Ginoo mipakita kanato nga ang amahan muhatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Pangayoon nato kaniya ang tanan maayong gasa ngayang mahatag kanato diha sa pag-ingon, manggihatagong Dios, panalangini kami. Panalangini kami. Nga ang among mga kapari
Langit pan, nga among kalanon, samtang nagapanaw kami, dinhi sa kalibutan. Giyahi ang among mga lakang diha sa dalan sa hustisya o kalidaw. Nagaampo kami pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron nagako ginyong gihalad sa pangilin ni San Francisco, itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan, alang sa kaluwasan sa mga tao, sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa Ebanghelyo, o nga magkugi kami pag-abot nganha kanimo, kuyog sa among mga igsuon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manusap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Francisco. Sa ingon nga imo kami gilig-on pinagi sa panag-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kami gitudluan pinagi siyang pagwali o gipanilipdan pinagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Og busa, uban sa panon sa mga anghel mga santos, nagadahig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, sa kahitaasan. Daygon ang nag-aani sa ngalan sa Santos gay dikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu ang pagsantos nining maagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag nining ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya matinunan umingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang amengpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Inomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, o bani Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. O bani San Jose, iyang bana. O ban sa mga apostolas ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. O ban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Bye.
sa langit. Kalanunam mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, Mangingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala namo. Umili mo kami, itugyan sa pagsulay, inunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaong mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanim. Ipakita tagaron timaan sa atong panagdigsuunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos nga nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka na. Cordero sa Diyos nga nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos na nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalibutan. Kinimaw Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ayong kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, umamaayo ako. Magampo kita. O Diyos, ang imong Eucharistia, magpadilaab unta kanamo sa kalayo sa gugma. Maingon nga kini, nagpadilaab kang San Francisco alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag. Makadangat kami uban kaniya sa gisaan nga ganti sa maayong mga buhat. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Ginahalad ng santos nga misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo.